Ayaw kahadlok gamayng panon, kay nahimutang inyong amahan sa paghatag sa gingharian. Ibaligya ang inyong katigayunan ug ihatag ang halin sa mga kabos. Pagsangkap ka mong puntil nga dili madunot, ug tiguma ang inyong bahandi sa langit, diin dili kini makuhaan. Tungod kay way kawatan nga makahilabot, ug way anay nga makakutkot. Kay kung hain ang bahandi, atua usab ang inyong kasing-kasing. Babae, naayo ka na sa imong sakit. Tanawa! Naayo na siya! Milagro kini! Naayo na siya! Tanawa ninyo! Daikon, ang Ginoo. 18 ka tuig, ang Diyos magauban kanimo. May unom ka adlaw nga kita makatrabaho. Anhi ka mo ni ana mga adlaw aron mamaayo, apan dili sa adlawng igpapahulay. Tigpakaaron ingnon. Kamong tanan mo badbad sa inyong baka ug kun asno, ug dadaw na aron paimnon sa adlaw igpapahulay. Karon na niyang kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod sa 18 ka tuig. Dili ba siya mahimong ayuhon sa adlong igpapahulay? Mga kasuri, maayong pagpainabuhi ka natong tanan, ug sa atong madasigon nga pagtanaw ni ining akong mga video nga atong makita pinaagi ni ining social media. Ang akong ipahibalo alang kanatong tanan, mahitungod kang Kristo Jesus, nga gibutang-butangan, ingong Pangulo, sa paglapas sa balaod sa atong Ginoong Dios, sumala sa libro ng Juan, Kapitulo 5, versikulo 18, Biblia. Ug mao kini ang hinungdan-gano nga misamot pa ang tinguha sa mga Judyo sa pagpatay kanya. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang adlaw nga igpapahulay, kundili tungod usab kay ang Dios iya mang gitawag nga iyang kaugalingong amahan. Ug sa ingon niya na nagpakigsama siya sa Dios. Apan ang wala mahibaloy sa ubang mga denominasyon, mao nga, gisaad kini ni Kristo Jesus kaniadto sa dinhi pa siya sa kalibutan, mga 2,000 ka tuig na ang milabay, na wala kini supak sa mga sugo, kundili sa pagtuman ini. Sumala sa libro ng Mateo, Kapitulo 5, versikulo 17 hangtod 19, Biblia. Ayaw ka mo paghunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta, ako mianhi dili sa pagbungkag kundili sa pagtuman niini. Kay sa pagkatinuod, sultihan ko kamo, nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay pagasailoan sa kasuguan bisan usa na lang ka kudlit o usa ka tulpok niini hangtod ang tanan matuman. Tungod niini, bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing dyutay niining mga sugo ug magapanudlo sa mga tawo sa pagbuhat sa ingon, kini siya pagaisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit. Apan bisan kinsa nga magatuman ug magapanudlo niini, kini siya pagaisipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Mga kasuri, dinhilang usa kutob, ug atangi mahitungod nining topiko, ang kagikan sa Biblia nga akong gipahibalo alang kanatong tanan. Ang sakto nga pagkahan ay sa mga libro nga nakolekta ni Dr. Lucas, gikan sa ubang mga apostols, nga nahimong bahin sa bagong tugon. Una sa tanan, ako mismo sa akong kinabuhi, kanunay kong agidayeg ang atong Ginoong Dios, kay basin sa kalit niya moabot ang usa ka paglalinyadto sa langit, na wala nato damha, at least nakaandam ako. Tungod kay akong gipaandoy gayud, kanang maong kaluwasan sa akong kalag nga mabanhaw sa unang pagkabanhaw, kung dili pa karong mga adlaw nga mobalik ang atong manluluwas, nga si Kristo Jesus, samtang nagpatong pakita ni ining kalibutan na karon. Sa makausa pa, kung nakauyon ka ni ining usa ka matinud-anong topiko, na adunay espesipikong referensya, og ebidensya, palihog, i-like, i-share, o i-share usab ngadto sa atong pamilya, paryente, higala, ug sa atong mga kaubanan usab. Aron ang tanan adunay ideya, mahitungod ni ining akong mga topiko, ug i-subscribe usab. Aron updated ang tanan sa uban pa nga akong ipahibalo, tungod kay sa pagkatinuod, kinidili limbong, kinidili korap, ug usab, kinidili usa ka pilosopikal nga pamaagi. Mga kasuri, bisitahon usab nato ang akong Facebook page, nga mao ang George Bandevor. Ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, magapanalangin kanato, maglamdag kanato sa maayong panghunahuna, ug manghinaot na kita pagahatagan ug dugang pa, nga mga oportunidad alang sa atong pagpanginabuhi karon,
Alang sa kinabuhi nga walay katapusan, ug pinaagi sa ngalan sa atong manluluwas nga si Kristo Jesus. Amen.